NANS Herbal Capsule ang giilang natural antibiotics nga musunob sa kaugatan aron sa pagpaggang sa mga balatian. Huwag tangon ang mga barado sa kaugatan aron nga hapsay ang pagdagayday sa dugo sa gadiha nga magsugod ang mga problema sa atong sakit-sakit sa kalawasan. Dagong tabang gayon ang NANS Herbal Capsule pinarisan sa U8 Herbal Food Supplement nga maoy makatabang sa problema sa kidney failure o uban pang mga balatian. U8 ug NANS Herbal Capsule 2 times a day. Available kini sa tanang butika sa inyong mga lugar.